So mao ni siya guys ang tulay sa luway nga na ugmak. Dalakon sa ibabaw. O na ang pagpo. Mo na ang natibuk-an nga pagkaguba. Nakurot ug kalunod. May nalani. Kabihap ng lauma kayo eh. Daw ni. Napay tawo ni law ba? Nalunod na tong tapita. Puting kayo nun siguro ani nga nasug baka ha. Di ba ko guna makuan kay lapo ko no kayo. Tapos kay ilaw. Siguro. Ay uday ko sa kadaghan og nangagi. Dagan kayo. Nakutlak ka na. Mo na ang bago nga tulay nga murag mao mas yun ang gitabok-tabukan ni Spider-Man. Dara pa. Di kita pakuano na no? Ano nga height ba? Sa sanda yan sa. Mga height. Ang height? Ang katanaw ko ba? Ano nga height? Sanda yan sa. Isa. Uban na truck. Dito pwede mo sudan eh no? Yung may bigman. May median. Totoo na tanan. Sabi niya. Search and rescue. Picture tadaan. Ito pasudlo na ng buwan. So, din lang kukuto. Maura to.